Pagmata sa kabuntagon, walay ginikanan sa kilid. Gigutom gisamotan sa kalibutan nga bugat ug likid. Nagtinda sa karsada, nagtrabaho aron mabuhi. Walay kasandigan pero damgon niya buhi. Gihapon di ay sa gamayng internet cafe, dito niya nakita ang hayag nga kalibutan. Ang keyboard iyang instrumento, ang screen iyang dalan padulong sa kaugmaon. Kini ang akong istorya, gikan sa kasakit ug luha, gikan sa pagpangaabuso hangtod sa gahom sa data. Katong nagkatawa sa akong pagkabata, karon kamo na ang akong gihak nga istorya. Ako ang hacker sa kalibutan, walay makapugong sa akong kamot sa kuryente. Gikan sa wala, karon ako'y nagyalhan ng batang nga gibyan. Karon hari sa netbook nga kalibutan. Giing nangaway pulos, giing nangaway damgo, pero kada kode nga akong gisulat akong kalagi. Pakita nimo gihimo kong armas ang akong kasakit, ang akong keyboard pa akong espada sa kasinatian. So reduan nga kalibutan, ako'y walay ngalan, apan ako'y tingog sa tanang gibinuangan. Dili ko mano sa kabayani, pero ako ang hustisya nga gitago ninyo kaniya to. Kini ang akong istorya, gikan sa kasakit ug luha, gikan sa pagpanga